nga 16 at hey, good morning to everyone. Magandang araw, maayong buntag. So this time, ang atong oras is 6 a.m. So we are preparing na moadto na pod mi sa bukid sa Mamakaw. Moadto mi dito, mag-adventure na pod mi. Dalain nga dapat dito sa Mamakaw. O celebration po sa birthday sa among kauban diri sa church. So daghan kay mi. So as of now we're waiting pa sa mga kauban namo. Kay at exactly 6:30 lakaw na jud may pagpadulong sa Mamakaw. So abangan nun niya pag-abot namo dito guys. Okay, God bless. Mag-racing mo? Go! Racing! Patong. Ha? Sila na po yun na. Wala makita po sa May baka. Baka may baka. Baka. Baka may baka maring. baka meron. Wow, wow, wow. Baka. Hello. Reduce, madam, reduce. Lubak ang daan. Grabe. Oh, grabe. Nagbaha kasi. Oh. Away to kuray.
Parang sa sapa lang kami dumaan ah. Grabe. Yun, dandahan lang. Dandahan lang. Kasi grabe yung bato. Nakalutang yung mga bato. Oh. Akyat! Akyat! Akyat pa! Yes! Akyat pa! Akyat! Kami na kayo na dito! Kami na po mag-video ko sa ubos! Yan ang mas... Whoa! Whoa, whoa! Whoa! Whoa, whoa! Whoa, whoa, whoa! Oh, grabe! Grabe yung daan! Wow! Grabe yung daan! Oh, wow! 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 Wow, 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 wow! Grabe. Lubak. Wow. Kapit ka lang dyan, Idan. Oh, so far away. Oh, unang daw si Tia May. Wala pa na, Idan. Natahas naman. Nagbaktas mi guys. Kay dili makaya ang kuan guys. Ang dalan kritika kuan. Oh, from here to there. Oh. 60 years old, kayang-kaya. Oh. Careful. Ay. Ay. Ay, ingani ang dalan pa bukid. Kay tungod sa kusog ng mga ulan, sa bagyong Auring. Oh. Ana, padulong mi karon pababa mi. Dulong mi sa tunnel. Sa tunnel. Ingani kapangit ang dalan guys. Tanawang itsura sa cake. Okay mo ba ang cake? Cake gyapon. So ingani siya. Ana, panggikan sa top. Pababa. Abot na sila, abot na sila. Yes, success. Thank you, Lord. Lord, safety me. Wala pa mi kaabot hangtod makauli pud mi makabalik sa mga panimalay. Si Jackie. Kini dugay na ning nagbalik-balik diri si Kim. Padaplen. Si Brad Ray. Kira Brad? Kathleen. Si Pastor Gilbert. Pastor Gilbert, salamat Lord. Praise the Lord. Nagbakta sa tibibing.
Jam-jam. Si Kuya Idan. Abot na si Kuya Idan. Nahigoy na si Pag. Abot sila oh. Bali 8 mika motor. No, 8 mika motor. Si Mamang na lang ang nabilin. Siya ito nga si Mamang. Para safety, nagbaktas na lang ang uban. Si Tinining. BB Court lang malakas. Si Kuya James. No. Luya ng tuhod. Sa dalaga pa na. Pila na? 16 years old pa na. Luya ang tuhod. Naon sa to? Kipaliko River Irrigation System Manipis Tunnel. Dumakaw ba no? Na si Mamang. Kumusta? Kumusta man? Kulba, but exciting kaayo, grabe. Makalimot ta nga 16 at tadi ay Jackie. Unsay may kasulti Jack sa imong first time? All I can say is grabe excitement, adventurous. Ang kakulba, wansan di jud kabayran guys. Grabe. Tanaw na to. Tanaw na to ang cake kay. Oh, may na-picture na ni pagsugod. Na-picture na. Kuan man gud ang dalan ron. Grabe tungod sa kon sa dalan mo ni ebidensya. Grabing kulba sa cake. Mas kuan ang dalan ron. Okay, kaway. May dito na may. Kami dito. Daday yun, Lord. Ay, 10 minutes na ba? Ara to mga kawan no. Dali, guys. Asa man ka? Video lagi? Dali na dali. Pasulod na mi. Pasulod na mi sa among destination. Hello, Evan. Pasulod na mi. Mana nito? Ulat lang na ma. Ulat. Pauna si Kim. May bantay na, may basig na yung motor kay sila Mamang tabok. Oh, hello guys. Tanaw na to atong cake, kitilawan na guna ni Joy. Oh, dili kay sa luoy. So, PLV, sorry kayo. Si Joy ginang salary na ni. Lamig iliko din no. We are here na sa area. Grabe ah. Nga ni ang kuan.
Thank you, Lord. Oh, grabe ang dalan. Grabe ang dalan kay mas na-damage man gud siya karon kaysa tong first time namo nga adto dire. Very challenging. Mas challenging ang karon kay giagihaan sa baha. Pero pasalamat ta sa Ginoo nga kanang nakaabot jud mi dire nga malipayon og ready na pud ang pamahaw ron. Nya kuan, you know what? Unsa among sudan? Ihalas nga manok. Wow. Wild nga manok ang among sudan ron pamahaw. So lipay may nga namit na po namo sila dodong og si Ikat. No? Pauban sa ilang mga daghang manok diri. Yan, no? Pato. So nindot Mga kay pato. diri sa farm. Ay mo na inyong mais dong. Uy. So nagkuha na si Nining og balunggay ron. Oh, para sa manok. Hello, welcome. Lalagyan mo diri finally. Jay, kasulti ni mo sa dalan, Jack. Jesus. Jesus. Jesus ayun. Anak ko ba di ko moagi aning mga dalana pero wa jud. Wa jud koy mahimo. Adventure po siya, big challenges. Ang uban wala pa kaato, mga na ta. Ana mo ron nga pamahaw, ihalas nga manok. Oh. Kuaming ulo mi nga ihalas mi si dagoy ng ulo mi. Oh. Uy, basta ang pako ha, ang pako ha. Pako, ang pako. Dararain mo ha, jacket. Kadako. Tiil man na maring. Uy, ang lubot. Uy, ang lubot. Kabanha ning mga Maulaw na naroon ang kaning kuan ba? Asang pakpak. Tag-isa ta. okay. Pakbal dira sa ko. Ha? Sabaw. Ay, ano ba yan? Tilawan ng isa-isa kay amo daya. Hoy. Oh, magkuha na. Asa to itong paha? Wala na. Dara. Okay. Ay daw, dumaya. Oh, muni. This is mine. That is yours. Nira mo ang Okay. sabaw. Yan sabaw. Wow. Sabaw. Sabaw butang ipog pataw. Okay. So, Gamay rod. mukaon ako ron. Mukaon ko. Halas nga sinabaw nga manok. Oh, here in Mamakaw. Asa nagpuyo tong akong turtle sa una. Oh, direto gikan. Si turtle nga friend ni Koy Puti. Pangitaan mo to kuan. Mangita may uyab ni turtle dire.